Oh, oh, hala! Hala, tinood ni? 2.3k followers na ko. Hala, ni viral akong video ba? Ito nagpakita kog lubot. Da, sikata na nakuha niyo 2.3k followers. I-post na ko ni B. Post. Happy 2.k followers. Agay! Nani viral gito ba? Ito nagpakita kog lubot ba? Tay daghan na kay magpa-picture sa kuani ba? Sikat na kay kuani. Maulaw na mo kumugawas. Uy, musig suguon ko niya. Naamig yung magpa-picture ni sa kuwakla. Sikat na kayo, 2.3k followers na. Gago ka ba? Try na ako. Sikat na kay kuani ba? Try na to, gawas bi. Sige katuo ba, 2.3k followers na ko. Patay, sikat kay kuani ba yun? Nah, tanawal ko di mo papati unsa na na. Ha? Nah, daot na si vlog-vlog ma. Gani, dire na siya ti uy. May kalipay niya. Gani ma, pero sobra na pud niya ha. Ay, kaya awara gud na on. Say-sayo, bisag way tugtog. Tak ka lamias pagbinsar. Eh, pak. Try na kung gawas ko yung nabi na kailas ako. Dirita. Tambay-tambay ta diri. Naagi ni mo pa picture sa kuha karon. 2.3k followers viral oh. Nas ipok oh. Tika-tika kung picture ka sa kuha? Kasi pa-picture, magi raman ko. Agi, tik-atik jud ka. Kabalo mo kung picture ka sa kuha kayo. Sikat nam kay ko, 2.3k followers na. Sikat, wala maligo kay la si Munga. Ikaw wala ka ila. Pero ang uban dire, ilado na kayo ko kay liman kag 2.3k followers na. Sikat na kay kuha na oy. Ano yung mga bata oh. Padungi dire mo pa-picture gina sa kuha dire. Wala, vlogger ro. Asa ba? Ay, tara bay, picture niya bay. Uy ka na. Naka-follow na mukha na. Tara, picture tayo na ta. Tara. Mula ko. Pabiyating ikaw lang dit. Ikaw lang daw, mas baga pumatag lang sa mukha. Aray ko! Sige, bag na na. Ay, wala ron. Kapok di ka day. Yar, PJ mo, picture. Tanawa, pa-picture no. Ikaw rewa kaila sa kuha. Dali. Ikaw po di oy. Unsa, day ka call. Isa pa mo di ay. May laing sikat din nga vlogger nga 2.3k followers. Ay, vlogger, di ka call? Wala lagi may kailas mo. So, wakaila. Ay, tik-atik. Bigyan mo pa-picture lang dyan mo sa kuha. Sige na, ikaw siya ka rin. Picture mo ka mo. Di mo ni ka call, pilingon. Asa mo nila indri. Gani. Siya, majud call. Pa-picture mo idol ba? Ali, asama mo cellphone. Ali, lakaw bebe ko. Ano lang ang cellphone dal. Tara dulo. Star mo. Salamat dol. Okay, wala na yung problema na. Basta itag lang ko ninyo ha. Ay, excuse me. Pok, kanang vlogger di ka, Pok. Pila na may followers ni mo? 1 Pa di ay. Mas dako pa di ako. Kay 2.3k followers ba ako? 1M man. As in, 1 million. Uy, dako ba boy? Layo up, pwede nito tinuod. Ano eh, abi mo nagsikat na kayo, 2.3k followers. Di humble lang jud dol. Mabot na kani pohon dol. Loh, sipot mo ako itong sikat ng vlogger. Yeah, ako. Salamat. Salamat dol. Say ko ang picture ako. Dol po. Picture mo. Ali dire, sige. Wow. Okay rang kuha. Ay po, okay ra. Salamat, idol ha. Okay, no problem. Itag lang ko. Okay, dol. Salamat. Picture ko po atong idol na kong vlogger po. May pakati kay naka-follow pa ka sa iya hati. Ako nga imong papa, wa jud ka mo follow sa kong page. Di pa jud ka mo share sa kong mga video. I-share ko mga video bi. Ay, magpakaluwi man day. Uy, share ko mo diya. Oh, loy na kayo nila.